Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Ang Mundas 2023 madag-umon uban ang pag-ulan sa kadaghanang bahin sa Philippines matod sa Pag-asa. Local news. Tide BSKE bets gidesisyon gamit ang toss coin. 14 sa 27 ka barangay kapitan sa Mandaue pabilin sa pwesto. Gipasalig ni DCOT ang daghang mga bus. Ug sa national news, usa nga punduhan ang pagtubo sa ekonomiya sa 9 ka syudad sa Philippines. Gipanghimakak sa Philippine Navy ang barko nga nakalapas sa kadagatan sa China. Ug sa international news, gitanggong sa kapulisan sa Japan ang octogenarian hostage taker. Entertainment news, mga Halloween outfits sa Kardashian sa mga katuigan. Engaged na si Rita Gaviola nga giila nga Badyaw girl. O sa sports news, Messi wala magunahuna bahin long-term plans human maangko ng ikawalong Ballon d'Or. MMA, gusto ni Miado nga ipakita ang mga kalambuan sa adiwang rematch. International feature, kabatan-unan nanguna sa panglawas. National feature, eyes on the prize, ang batanong mag-uuman na nanom og agarwood human makaamgo sa taas sa bili sa kahoy. O sa trivia, Miss Universe Pia Wurzbach usa ka Cagayanon. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Biyernes, Oktubre 3, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Og magpadayon kitag paminaw diri lang sa Pinoy Rob News Channel. Sa weather forecast, ang Mundas 2023 madag-umon uban ang pag-ulan sa kadaghanang bahin sa PH, matod sa Pag-asa. Sa adlaw sa mga santo sa Pilipinas, kadaghanan sa mga rehiyon makasinati og panagsang papanganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan, inuban na sa patak-patak nga pag-ulan tungod sa low pressure area ug usa ka shear line nga nakaapekto sa silangang bahin sa Central ug Southern Luzon. Ang northeast monsoon nakaapekto sa Central Luzon nga mosangpot sa mga hilit nga hinay nga pag-ulan sa pipila ka mga lugar. Ang Visayas, Bicol Region ug Mimaropa, Calabarzon ug Aurora mahimong makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan ug pagpanugdog kilat. Ang Mindanao makasinati og panagsang mapanganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan o panugdog kilat. Gitambagan sa Department of Health ang dili pagdala sa mga gagmay nga mga bata sa sementeryo tungod sa hulga sa paghuot nga mga sakit o COVID-19. Samtang nagpundok ang mga Pilipino aron mapaghinumdum sa ilang minahal nga mitaliwan sa adlaw sa mga santos, ang forecast sa panahon nagpasidaan sa posibleng mga pagbaha o pagdahili sa yuta sa pipila ka mga dapit. Giawhag ni Health Secretary Teodoro J. Herbosa ang mga ginikanan og mga tig-atiman nga dili magdala og gagmay nga mga bata sa mga sementeryo tungod sa paghuot sa tawo o peligro sa mga sakit lakip ang COVID-19. Gipahimangnuan usab ni Herbosa ang pagpalit sa pagkaon gikan sa ambulant vendor. Gipasiugda ang kamanahinungdanon sa pagdala sa luwas nga pagkaon og tubig aron mapasiguro ang kahimsog ug kaluwasan sa mga magbisita sa mga sementeryo sa kini nga solemn nga okasyon. Sa local news, Tide BSKE bets gidesisyon gamit ang toss coin. Kaniadtong bago lang nga barangay ug sangguniang kabataan election sa Pilipinas, daghang mga barangay ang kinahanglan mo gamit
ug dili kinaandan nga pamaagi sama sa pag-itsa og sensilyo ug pagdrawing aron maputol ang relasyon sa mga kandidato. Gitugutan sa Commission on Elections kining mga paagiha sa pagdetermina sa mga mananaog kung mapildi ang mga kandidato sa eleksyon. Sa pipila ka mga kaso, ang usa ka mananaog nga barangay chairperson na hukman pinaagi sa mga lote o sa laing barangay. Usa ka mananaog nga konsehal ang gideklarar pinaagi sa usa ka coin toss. Si COMELEC chairperson George Garcia ni-issue og ultimatum alang sa proklamasyon sa tanang midaog nga kandidato sa BSKE. Apan pipila ka mga dapit ang nagatubang og mga paglangan tungod sa mga isyu sama sa pagka-delay sa paghatod sa mga poll paraphernalia. Bisan pa sa pipila nga gikataho nga namatay na og naangol, ang BSKE kasagarang gihulagway nga malinawon sa COMELEC. Samtang ang pag-itsa og sensilyo o sa kapopular nga pagpili aron maboto ang mga relasyon, ang abogado sa eleksyon nga si Emil Maranyon III nakamatikod nga ang Omnibus Election Code wala tinaw nga magsuporta sa pag-itsa sa mga sensilyo. Matod ni Maranyon, ang pamaagi kinahanglan based sa swerte nga sagad makabot pinaagi sa pagdrawing og mga lote. Bisan pa kung ang tanan nga mga partido nga nahilambigit muila o mudawa sa resulta, kini giisip nga balido. Ang pag-itsa sa sensilyo gigamit sa nangaging mga botohan sa BSKE ug adunay makasaysayanong mga gamot gikan pa sa mga imperyo sa Roma. Bisan pa ang usa ka preprint nga nagtuon sa Netherlands, nakit-an nga ang mga pag-itsa sa sensilyo wala maghatag usa ka hingpit ka 50-50% ka resulta. Nga adunay gamay nga pagpihik sa kilid nga gipataas sa dihang ang sensilyo gilabay. 14 sa 27 ka barangay kapitan sa Mandaue pabilin sa pwesto. Sa Dakbayan sa Mandaue, 52% o 14 sa 27 ka barangay kapitan. Sa Dakbayan sa Mandaue, 52% o 14 sa 25 ka barangay kapitan ang nagpabilin sa ilang posisyon nunon sa ilang kadaugan sa 2023 barangay o sangguniang kabataan elections. Sumala sa Commission on Elections COMELEC Mandaue Office. Ang listahan sa mga incumbent barangay captains nga gipaapili pag-usab naglakip sa mga individual gikan sa nagkadaiyang barangay sama sa sentro, Tabo, Ibabaw Estacia, Kanduman, Banilad, Bakilid, Basak, Kubakub, Pagsabungan ug Tingog. Nalakip usab sa listahan si incumbent Magikay Barangay Captain Eduardo Gomera, kinsa na disqualify kaniadto apan giproklamar sa COMELEC. Gipasalig ni DCOT ang daghang mga bus. Gipasalig sa Davao City Overland Transport Terminal ang mga pasahero sa igong serbisyo sa bus aron ma-accommodate ang nagataas nga paningahanglanon sa mga pasahero. Ang manager sa DCOT nga si Aiza Usop na mahayag na nakig-alayon nan sila sa Land Transportation Office o Land Transportation Franchising and Regulatory Board aron mopakatap og dugang bus isip tubag sa pagdagsang sa mga pasahero. Ang terminal mihunong na sa pag-implementar sa 20 ngadto sa 30 minutes nga bus departure intervals o karon nag-operate sa full capacity na maka-akomodar og 49 ngadto sa 56 ka mga pasahero matag bus. Gihatagan og gibug-aton ni Usop ang panginahanglan alang sa hapsay nga pagdala sa mga bus samtang gisiguro ang kaluwasan sa mga pasahero. Ang pagdaghan sa mga sumasakay tungod sa lain-laing mga hinungdan, lakip na ang 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o pag-obserbar sa All Saints Day o All Souls Day. Husgaron nga gitambagan ni DCOT ang mga commuter na maplano sa ilang pagbiyahe ug likayan ang peak hours aron masiguro ang usa ka hapsay nga kasinatian sa pagbiyahe. Ang terminal nga kanunay nga nagserbisyo sa libuan ka mga pasaheros matag adlaw, naghimo mga lakang aron madumala ang pagdagsa sa mga pasahero nga epektibo.
pagtingog sa katawhan. Sa atong interview kanina mga ka-Rob, nag-interview tag duha ka mga tawo kung diin unsay lang pananaw sa early pregnancy o early marriage. So ato ning tanawo. Maayong buntag mga karab, natakaron diri sa Bulwa National Highway, then natay sa ka pangutan-on nga siguro mama naman siguro ni siya. Unsay pangalan nato ma'am? Maylin Brigondo, Si Maylin Brigondo. Taga-asa ka ma'am? Tagalanao del Norte. Taga Lanao del Norte, layo-layo. Layo gud tay imuhang naadtuan ma'am no. Kaning pabor ba ka sa abortion ma'am? Sa ako ma'am, dili gyud ko ang pabor ng abortion yun ma'am. Kay ako magod na naminyo ako din until now na wala pa ko nakaanak. So dili gyud ko ang pabor ng abortion yun kay para sa ko kay ang sala man gud na siya ma'am. O sala gud. Pila edad nimo karon ma'am? 32 years old na ko ma'am. Pila na pud ka katuig sa imong kaminyoon? 5 years na ma'am. So dugay-dugay na gyud no. So dili gyud ka pabor ng abortion. Dili gyud ko ang pabor na ma'am. Unsa man po imong maka-advise ma'am sa katong hilig magpa-abort kay sa balitaw sa ma'am atong makita nga naagyoy ka ng kada buntis nila bitaw ipa-abort nila ilang mga anak. Siguro kung kuan gyud na if ever na dili lang kaya gyud siguro magburo siya ang pwede naman siguro ipa-adapt ang ayaw lang siya ipa-abort kay luoy magud ang bata kay wala bisak sala ang bata ana di ba? So kung dili nimo kaya so ang pwede naman nimo ipa-ampon pero ang never gyud siya ipa-abort. Bitaw no sumoto ang site pud ni ma'am no nga pwede ra siya buhion ang bata basta dili lang ipa-abort kay blessing daw na siya o gihatag na siya sa Ginoo. Then sa imong pila ka years sa imong kaminyoon ma'am unsa pag imong na-experience about sa kanang ginapang share sa imuha about abortion o about kanang early marriage? Sa early marriage okay man siya as long as na mabuhi gid mo ang baby di ba? So ang okay ra siya pero kung if ever na dili nimo kaya so ang ayaw siyang sulod sa kaminyoon kung dili sa kaya kay ang mag-suffer magupod ang bata kung if ever na mga anak mo sayo so mas kung wala mo ikaw buhi dayon mag-suffer magud ang bata mo yung luoy dayon kuan siya kanang dili nimo mapakaog sakto mapa-eskwela so as long as kung magmunyo ko sayo i-sure lang po na makaya po nimo buhi ang bata. Bitaw na mo to ang kanang buot ipahiwatig ni madam nga kung kaya nimo buhion ang imong pamilya as naminyo ka nga sayo as long as kaya nimo siya pakaunon, kaya nimo pa eskwelahon, dili na siya magmatter. Ang importante nga ma-provide nimo ang mga needs sa imuhang mga anak unya sa imuhang kanang mag-settle down na ka. Sa amo ang pagsakay-sakay namin na interview nga nami interviewon no sa kaning si ka-driver si Manong. Unsay pangalan nato, sir? Manuel Galarpe. Siya si Manuel Galarpe. Kanang sa sitwasyon nato karon sir, uyon ba ka sa kaning early marriage or kanang musugot ba ka nga imong anak, example lang nako imong anak sir ha. Musugot ba ka nga imong anak maminyo og sayo? Dili. Sa unsay rason sir? Kaya para makahaban og eskwela. Kang iyara nga makahuman og eskwela. About po sa kaning cancer, about sa abortion, pabor ba ka ani kung example na to kasagaran mga batan-on man ang gapa-abort pero kaning mga ana sa saktong edad uyon muuyon ka ba ana nga kuan nga unsa na kanang ilahang sa ilang sitwasyon muuyon ka ba nga bisan na sila sa saktong edad mo pa-abort pa lang gyapon? Ay, unsa na siya ipa-abor kaya ipakuha? O kanang ipakuha sir. Dili kung uyon. Dili kung uyon. Unsa imo ang pinaka-rason sir? Kay kana kay gihimo ninyo kinahanglan inyo na ipakatao dili kay nagpalami-lami lang mo tapos inyo lang ipakuan. Kan dili na mo. Mao gyud sir no kung panahon sa kwan mag-inana niya ipa-abort loy sad ang bata nga wala po siya sala. Sa imo karong sitwasyon sir kanang nana kay anak nga naminyo na o wala pa? Ana daga na po siya mga anak sir. Isa pa lang. Isa pa lang so mo kato ang kuan ni sir no nga dili siya pabor sa abortion kay sa iya pa inyo man daw nang gibuhat so inyo daw ang panindigan.
O sa national news, US nga punduhan ang pagtubo sa ekonomiya sa 9 ka syudad sa Philippines. Ang gobyerno sa Estados Unidos pinaagi sa US Agency for International Development nilusad sa Urban Connect Project, usa ka bagong pakigtambayayong sa gobyerno sa Pilipinas nga gitumo sa pagpadali sa paglambo sa ekonomiya sa 9 ka mga syudad gawas sa Metro Manila. Ang 5 ka tuig, 625 billion pesos o $11 million na proyekto magtutok sa capacity building programs o technical assistance aron magpalambo ang paglambo sa ekonomiya sa mga dakbayan sama sa Batangas, Legazpi, Iloilo o guban pa. Ang proyekto molihok aron mapadali ang pagtubo sa negosyo, pag-streamline sa mga sistema sa permiso sa negosyo, pagpalambo sa pagdumala sa pinansyal sa publiko, pagpalambo sa transition sa e-governance, o pagpauswag sa kooperasyon tali ni ining mga lungsod. Dugang pa, hisgutan niini ang mga serbisyo sa kahimsog o edukasyon, kaligon sa klima, pagkaanam sa katalagman, o pagkapareha sa gender o paglakip sa katilingban. Ang paglusad niini nga panagtambayayong nahisubay sa buwan sa lokal nga gobyerno sa Pilipinas ug dungan sa World Cities Day. Ang inisyatibo nagtukod sa mga kalampusan sa nagpadayon nga Cities Development Initiative sa USAID nga nagpaila sa mga reforma sa ekonomiya ug nagpauswag sa kompetisyon sa mga pilot ka syudad sama sa Batangas ug Iloilo. Ang proyekto nagsuporta usab sa tumong sa gobyerno sa US sa pagpasiuda sa eksklusibo ug ligol nga pag-uswag sa ekonomiya sa Pilipinas aron mapausbaw ang regional nga kompetisyon sa Indo-Pacific nga rehiyon. Husganong gihimakak sa mga opisyal sa Pilipinas ang pasangil sa China nga dunay barko sa Philippine Navy nga ilegal nga misulod sa kadagatan sa China. Kini nga panaglalis nagdugang sa nagpadayon nga tensyon sa South China Sea, diin ang pag-angkon sa teritoryo misangpo sa mga konfrontasyon o panaglalis tali sa lain-laing mga nasod. Sa susamang butang, ang Philippine Coast Guard nipagawas og pasidaan sa publiko kalabot sa pro-China narratives nga gipakaylap sa mga individual nga nag-angkon nga simpatiya sa Beijing. Kini nga pag-amping nagpakita sa mga kabalaka sa Pilipinas bahin sa impluwensya og mga asoy nga may kalabutan sa China sa rehiyon. Labi na tungod sa nagpadayon nga geopolitical o teritoryo nga panganalagan. Labi na tungod sa nagpadayon nga geopolitical o teritoryo nga mga panaglalis. Gitanggong sa kapulisan sa Japan ang octogenarian hostage taker. Usa ka 86 years old nga lalaki sa Japan ang nag-hostage sa daghang mga tawo sa usa ka post office human gikataho nga namusil sa usa ka ospital ug nakaangol sa duha ka mga tawo. Ang standoff sa Warabi gawa sa Tokyo nilungtad og 8 ka oras sa wala pa ang lalaki gitanggong sa kapulisan. Gikumpirma sa mga otoridad ang iyang kusodiya apan wala na naghatag dugang nga mga detalye. Ang motibo sa likod sa mga insidente dili dayon klaro, ug ang mga taho sa media nagsugyot sa usa ka potensyal nga kalambigitan sa usa ka kadudahang sunog sa usa ka apartment block. Ang mga bangis nga insidente nga sama niini talagsara sa Japan tungod sa higpit nga mga regulasyon sa panagpag-iya sa pusil. Bisan pa ang mga isolated nga mga kaso nagpadayon gihapon. Sa miaging tuig, usa ka kanhi punong ministro ang gipusil patay ug karong Abril usa ka tawo ang naglabay og explosive device ngadto sa kasamtangang Prime Minister. Og sa entertainment news, mga Halloween outfits sa Kardashian sa mga katuigan. Ang mga igsuon nga Kardashian Jenner
Nailhan tungod sa ilang maluho nga mga costume sa Halloween. Sulod sa mga katuigan, nagsulob sila og lain-laing mga mamugnaon og halandumon nga mga sinina. Kaniadtong 2023, si Kourtney Kardashian naghatag og pasidungog sa iyang isuon nga si Kim pinaagi sa pagsulob nga parehas nga gown nga Givenchy nga girock ni Kim sa 2013 Met Gala samtang nagsabak sa iyang kamagulangang anak nga babayi. Gibutangan ni Kendall Jenner og sexy twist si Jessie gikan sa Toy Story ni ato 2022 nga adunay bandeau top, denim underwear o cow print chaps. Si Khloe kanunay nga nag-coordinate sa iyang mga costume sa iyang mga anak. O kaniadtong 2023, nagsulob sila ingon usa ka pares nga komportable nga mga baka. Ang pamilyang Kardashian-Jenner adunay tradisyon sa pag-adto sa tanan kung bahin sa Halloween ug ang ilang mga costume kanunay nga highlight sa holiday. Engaged na si Rita Gaviola nga giila nga Badyaw Girl. Ang viral sensation nga si Rita Gaviola na ila nga Badyaw Girl bago lang napahibalo sa iyang engagement pinaagi sa pag-share og litrato sa Instagram diin ang iyang partner na propose og sing-sing. Sa caption nga "This is it", gipadayag ni Rita ang iyang kalipay sa engagement. Niadtong 2016, nag-viral ang litrato ni Rita og sa iyang isuon nga nagpakilimos ato sa Pahiyas Festival nga nahimong sikat. Nagpakita siya sa ulahi sa Pinoy Big Brother Lucky 7, nakakuha sa titulo nga Badyaw Girl of Lucena o mihimo usab sa miaging mga pagpakita sa sexy babe nga bahin sa It's Showtime. O sa sports news, Messi wala magunahuna bahin long-term plans human maangko ng ikawalong Ballon d'Or. Si Lionel Messi, nga bag-o nga nakadaog sa iyang ikawalong Ballon d'Or, nagpahayag sa iyang pagtutok sa pagtagamtam sa higayon imbes nga mamalandong sa iyang dugay nga kaugmaon. Ang kadaugan ni Messi sa Ballon d'Or miabot human sa iyang makapadasig nga pasundayag sa kadaugan sa Argentina sa World Cup sa Qatar, nga naghimo niin nga espesyal alang kaniya. Gipakawalay bili niya ang ideya sa pagbalik sa laing Ballon d'Or, gipasiog da ang iyang kalipay sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Bisan kung siya adunay usa ka dili maayo nga katapusan nga panahon sa Paris Saint-Germain, sa wala pa mobalin sa Inter Miami sa Major League Soccer, gimahal ni Messi ang iyang oras sa Paris ug karon nagpaabot sa umaabot nga Copa America. MMA. Gusto ni Miyado nga ipakita ang mga kalambuan sa adiwang rematch. Gilantaw ni Jeremy the Jaguar Miyado ang iyang umaabot nga rematch batok ni Lito Adiwang isip usa ka sulondon nga oportunidad aron ipakita ang iyang pagtubo isip usa ka fighter o posibleng maestablisar ang iyang kaugalingon sa mga nag-unang contenders sa iyang weight division. Ang duha ka Filipino fighters magkita sa One Fight Night 16 Haggerty versus Andrade karong Nobyembre 4, diin natapos ang ilang unang panagsangka tungod sa pagkaangol sa adiwang. Masaligon si Miyado nga ang rematch magpakita sa iyang kahanas isip strawweight fighter o naghasas sa iyang wrestling, striking o kinatibuk-ang abilidad sa training partner sa Thailand. Nagtinguha siya nga makakuha og pwesto sa top 5 contender sa dibisyon nga adunay kadaugat. Sa international feature, kabatan-unan nanguna sa panglawas. Sa International Youth Day, ang World Health Organization nagsaulog sa dedikasyon sa mga batan-on sa pagtukod og mas maayong kaugmaon alang sa planeta o pagpalambo sa kahimsog o kaayuhan sa tanan. Giila sa WHO ang mahinungdanong kontribusyon sa mga batan-on sa pagpauswag sa mga inisyatibo sa kahimsog, pagpauswag sa kabag-uhan ug pagduso sa positibo nga pagbago sa tibuok kalibutan.
Karong tuiga gipasiugdahan sa WHO ang lain-laing mga programa nga gipanguluhan sa mga batan-on, lakip ang WHO Youth Council, ang Global Model WHO ug ang Youth Delegate Program nga nag-apil sa mga batan-on isip mga kauban o mga stakeholders sa trabaho sa WHO. Ang tema sa International Youth Day 2023, Green Skills for Youth Towards a Sustainable World, nahiuyon sa misyon sa WHO nga nag-ila sa mahinungdanong papel sa mga batan-on sa pagtubag sa mga hagi sa panglawas o kinaiyahan aron makamugna og mga mas himsog, mas lig-on ug maluntaron kaugmaon. Gipasiugda karong adlaw ang mahinungdanong tahas sa kabatan-onan sa pagduso sa positibong pagbago ug nagdasig sa paglaom ala sa mas lunhaw, mas makiangayon sa nga kalibutan. Sa national feature, Eyes on the Prize, ang batan-ong mag-uuma na nanom og agarwood human makaamgo sa taas nga bili sa kahoy. Niadtong Nobyembre 2021, ang Department of Environment and Natural Resources sa Pilipinas mitugot sa commercial propagation sa agarwood, usa ka endangered o highly valuable tree. Si Jefferson Mark Pasia, usa ka 22 years old nga mag-uuma, ug ang iyang amahan nagtukod og agarwood plant nursery sa Camarines Sur aron legal nga magtikad o magbaligya sa mga semilya sa agarwood. Ang agarwood nailan sa lokal nga lapisan. Gigamit sa relihiyosong mga sermonyas ug adunay mga aplikasyon sa medisina. Hands-on ang mga pasiya sa pag-atiman sa mga seedling, pag-supply niini sa mga nagkalain-laing probinsya sa Pilipinas, ug mukita og binuwan nga kita nga 20,000 ngadto sa 40,000. Samtang ang pag-uma sa agarwood mapuslanon. Kini nga nanginahanglan pagsunod sa mga kinanghanlanon sa regulasyon aron masiguro ang pagpadayon ug malikayan ang pagkapuo. Og sa trivia CDO, Pia Wurzbach usa ka kagay-anon. Ang Miss Universe 2015 pageant mahinumdumon nga usa ka labing kontrobersyal na edisyon sa 64 ka tuig nga kasaysayan niini tungod sa unconventional nga pagkorona kang Miss Philippines Pia Alonzo Wurzbach. Ang pagkorona nakapukaw sa kasuko ug nagkasagol nga reaksyon gikan sa mga fans sa tibuok kalibutan. Bisan pa sa kontrobersiya, mahimong nakabenepisyo kini kang Wurzbach nga karon nakulit sa kahangturan sa kasaysayan. Gipasiugda sa ABC News ang 5 ka importanteng kamatuoran bahin kaniya. Natawo siya sa Germany ug nagdako sa Pilipinas. Usa siya ka artista kaniadto og child star. Usa ka nabansay nga chef, adunay posibleng koneksyon sa presidente sa Pilipinas ug nagsugod sa pag-inbigay sa mga beauty pageant lamang. Niadtong 2013, kini nga kadaugan nagtimaan sa pagtapos sa 42 ka tuig nga pagulat sa Pilipinas ug ang paghari ni Wurzbach isip Miss Universe ni saad nga ipakita siya nga confidently beautiful with a heart. And for our Christmas countdown, adun na lang tayo 52 days before mag-Christmas. Ug maupod po ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri og sa gawas sa nasod. Padayon sa pagpamina o paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel ug daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News channel Cagayan de Oro. Ug ako nagahangyo usa pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and more info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ng Dios.